Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 21, giuluhan og ang peligro sa mga bahandi. Ang atong teksto makita sa Marcos 20, 24, 25. Apan kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, "Mga anak, alang sa managsalig sa bahandi, pagkalisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa kamilyo ang paglusod sa mata sa dagom kaysa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios." Mga kapaglaom, mao'y plano sa Dios nga ang mga bahandi kinahanglan nga gamiton og husto. Iapod-apod kini aron sa pagpanalangin sa nagakinahanglan ug sa pagpauswag sa buhat sa Dios. Kung ang mga tawo nahigugma sa ilang mga bahandi, labaw pa kay sa ilang mga isig ka tawo, labaw pa sa ilang paghigugma sa Dios o sa mga kamatuoran sa iyang pulong, ug kung ang ilang mga kasing-kasing anaa sa ilang mga bahandi, dili sila makaangkon o kinabuhing walay katapusan. Dinhi ang mga kalag mapamatudan, ug sama sa adunahang batan-ong lalaki, daghan ang mopahilayo nga mosulubon tungod kay dili nila maangkon ang ilang mga bahandi, lakip ang bahandi sa langit. Sa Dios ang tanan mahimo. Versikulo 27. Ang kamatuoran nga gipadala ngadto sa kasing-kasing pinaagi sa Espiritu sa Dios, magawagtang sa gugma sa mga bahandi. Ang gugma ni Jesus o gugma sa salapi dili uban nga magkapuyo sa samang kasing-kasing. Ang gugma sa Dios mas labaw pa kaayo sa gugma sa salapi, nga ang tag-iya mubulag siyang bahandi o mubalhin siyang gugma ngadto sa Dios. Pinaagi sa gugma siya dayon pagagiyahan sa pagministeryo sa nanganginahanglan ug sa pag-abag sa kausa sa Dios. Mao'y iyang pinakamataas nga kalipay ang paghimo og gusto nga disposisyon sa mga butang sa Dios. Iyang gihuptan ang tanang anaa kaniya. Ingon nga dili iya og matinud-anon niya nga ginatuman ang iyang katungdanan isip nga pinihalan sa Dios. Sa niini nga paagi, mahimo alang sa usa ka adunahan nga tawo nga makasulod sa gingharian sa Dios. Ang uban nagahatag tungod sa ilang kadagaya ug wala mobati og kakulangon. Wala sila nagabansay og pagdumili sa kaugalingon alang sa kausa ni Kristo. Sila nagahatag tungod sa ilang kadagaya o kinasing-kasing o sa gihapon aduna kanila ang tanang luho sa ilang kasing-kasing. Ang Dios nagatan-aw niini. Ang ilang buhat o motibo hugot nga gitiman-an niya ug dili siya mawad-an sa ilang ganti. Apan kadtong adunay gamay lamang o kinitaan, kinahanglan nga dili mga tarungan sa ilang mga kaugalingon tungod kay sila dili makahatag og dako sama sa uban. Buhata lamang ang imong mahimo. Tingali, did-an ninyo ang inyong kaugalingon sa pipila ka nga butang nga mahimo mong isakripisyo alang sa kausa sa Dios. Sama sa kabos nga balo, ihulog ang imong pipila ka sensilyo. Sapagkat tinuod maghahatag ikaw labaw ni adtong naghatag tungod sa ilang kaabundansya ug imong haybaw-an kun unsa katamis di ay ang pagdumili sa kaugalingon aron paghatag sa nagkinahanglan, sa pagsakripisyo alang sa kamatuoran ug sa pagtigom og bahandi sa langit. Kapaglaom, mao'y plano sa Dios nga ang atong mga bahandi gamiton sa husto nga paagi, labi na sa pag-apod-apod niini sa mga nagkinahanglan ug sa pagpadayon sa buhat sa Dios. Kung atong higugmaon ang atong bahandi, labaw pa sa Dios ug labaw pa sa gugma sa atong isig ka tawo, dili kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ang paghigugma sa Dios ug bahandi dili magkauban. Kinahanglan isalikway ang usa ug higugmaon ang usa. Kita maghatag alang sa kausa sa Dios. Maabundansya man kita og wala kaayoy bahandi. Atong dumilian ang atong kaugalingon sa mga butang nga lumalabay lamang ug mosakripisyo alang sa buhat sa Dios. Niini nga paagi atong masinati ang kalipay sa pagdumili sa atong kaugalingon aron makahatag ni adtong nanginahanglan og tabang ug saniana magatigom kita og bahandi sa langit. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Aman sa langit, salamat nga among naamgo nga adunay peligro diay sa pagtigom og bahandi dinhi sa yuta nga walay panlantaw alang sa pagtabang sa kausa sa Dios.
Tabangi kami nga bisan og gamay lamang among abot basta makahatag kami alang sa imong gingharian og sa among isigkataw. Sa niining paagi aduna kami matigom nga bahandi sa langit. Sa ngalan ni Jesus. Amen.